Praise God. Everybody say praise the Lord. We are not here not just to celebrate Pentecost, but I would like to remind you, we are here to continue the Pentecost. Yes, we are Pentecostals. We are baptized in the name of Jesus Christ. We have received the forgiveness of sins. And most of all, we have received the Holy Spirit nga sama sa nahitabo sa adlaw sa Pentecostes. Busa maghisgot ko ning taknaa sa kahaponon maigsuon sa pulong sa atong Ginoo. Pentecost is the origin of Pentecostals. Pentecost is the origin of Pentecostals. Ang tanang Pentecostals, wara-wara sa kamot. Praise God! Salamat sa Ginoo. Alang sa mga pulong sa Diyos. Atong basahon, may igsoon, Acts chapter 2. Kay mauni origin or pinaka versikulo o kapitulo nga nagpahayag sa baptism sa Holy Ghost sumala sa saad sa Ginoo. Acts chapter 2 verse 1 to 4. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came from heaven, there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind. And it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Praise God. Ato itaas atong mga kamot, dalaygon ka o Diyos, sa walay katapusan, salamat nining maong okasyon ang imong mga katawhan nga nagagikan sa tanang suok nining maong siyudad sa Davao. Ania o Diyos, among gihiusang, among kasing-kasing, nangandoy, giuhaw, gigutom kami sa imong nga presensya. Itugot nga sa panagtigom nining imong mga katawhan, ikaw magapanglihok nga makusganon sa among taliwala, o nga ikaw o Diyos magahatag sumala sa pagkinahanglan sa matag-usa. Nahibalo kami o Diyos nga walay usang nagabarog, nga walay pagkinahanglan. Busa nagaampo kami o Diyos nga inigkahuman nining maong abuluhaton ang matag-usa mamauli nga diin ang ilang pagkinahanglan. Imong gitagbo nining maong panagtigom. To God be the glory in Jesus name. Amen. God bless you. Please be seated. Kadiot lang ha, kay nalubat ako ang tablet. Okay. Salamat sa atong mga district officials, ni atong district presbyter, Pastor Rio Bandoy, kauban sa atong district secretary, Pastor Silso Agbunis, o ang atong pipila sa atong mga sectional presbyter. O salamat sa invitation sa atong World Missions Director dire sa Section 1, Pastor Sam. O sa iyang mga kaubanan, o sa atong host presbyter sa Section 1, Pastor Julius Abad. O sa tanan atong mga pastors, warawara daw kamot mga pastors. Praise God, di ay mga pipila nato ka mga pastors diri karon intak na asa ka hapunon mga kaigsunan. Og salamat nga ni ata karon ing maong panagtigom aron ta mahibalo
unsa kining mga Pentecostals. Usahay di ta kahibalo pag-explain kung naay mangutana unsa di ay ang Pentecostal. Kinahanglan mahibalo ta sa atong origin. Nga ang atong pulong Pentecostal nagagikan sa pulong nga Pentecost. Ang pulong Pentecostes maunay pista sa mga Hudiyo. Nga diin ang ilang inunahang bunga sa ilang harvest sa trigo, ilang ginahalad 50 kaadlaw gikan sa pagkabanhaw sa Ginoo. So gikan sa pagbanhaw sa Ginoo, maghihap kag 50 kaadlaw ang 50 ana nahulog sa Pentecoste. Pentecoste. Og ang 50 kaadlaw gikan sa pagkayab sa Ginoo gikan sa langit, ika 40 kaadlaw. 40 days ang Ginoo bisaka paingon sa langit. Maghihap ka og 10 days gikan siyang pagsaka, ika 50 gitawag gihapon na og Pentecost. Sa Hudiyo, dunay sila'y celebration nga Passover. Paghinumdum ni atong pagluwas sa Ginoo kanila samtang tua sila sa Ehipto. So ang Passover matapos sa ika-40 kaadlaw. Buhihap kag 10 kaadlaw gikan sa 40, muabot kag 50. That is the day of Pentecost. Mauna nga sa adlaw sa Pentecostes, ang Ginoo naghatag na daan sa iyang pamangno sa mga apostoles. Ingon siya, pabilin mo sa Jerusalem hangtod nga madawat ninyo ang kahom nga gikan sa kahitasan. Praise God! Gusto kong mahibalo mo nga dili gusto sa Dios nga mga lagad ta nga walay gahom. Dili gusto sa Ginoong mga lagad mong gidaog-daog lang gihapon sa yawa. Dili gusto sa Ginoo nga magpabilin mo nga ulipon gihapon sa kalibutan. Nahibalo ang Ginoo nga kung mga lagad kaniya ang yawa, dili malipay kanimo. Daog-daogon ka, buhatan ka o bisag unsang makapdaot sa imong kalag. Busa ang Ginoo gusto nga ang matag-usa nga mudawat kaniya makadawat og gahom. Lahi ang taong dunay gahom. Si President Arroyo pinakagamay nga babae. Pero dunay gahom. Usa niya kamando, mulihok ang mga sundalo. Usa lang niya kapagsulti, mulihok ang tanang government employees. Ngano man, dili tungod siya ang height. Apan kini tungod sa gahom nga gihatag kaniya sa atong konstitusyon. Wala na magdepende sa imong itsura o sa imong gitason. Apan ang gahom ikahatag kanimo kung mudaog ka sa eleksyon. Ang Ginoo wa pud magtan-aw unsay imong itsura. Wa magtan-aw unsay imong nahuman. Wa magtan-aw unsay matang sa imong kinabuhi. Wa magtan-aw unsay imong nahuman. Unsay wa nimo nahuman. Ang gitan-aw sa Dios nga kung mga lagad kaniya na kinahanglan ka og gahom. Og ang gahom wa magikan sa yuta. Wa magikan sa universidad. Wa magikan sa gobyerno. Wa magagikan sa simenteryo. Wa magagikan sa mga lana. Wa magigagikan sa inyong kaalam. Upon you shall be endued with power from on high. Wa na magkinahanglan og gahom sa kalibutan. Aron mulihok ang iglesia sa Ginoo. Ang Dios nagsupply sa tanan nga atong gikinahanglan, ang atong reinforcement, ang atong supplies gikan sa langit. Praise God. Ang pagpasaylo gikan sa langit, ang kaluwasan gikan sa langit, ang paglaom gikan sa langit, ang atong pagtuog gikan sa langit, ang atong kinabuhi walay katapusan
gikan sa langit. Busa atong pangandoyon kining mga butang nga iya sa Dios kay mao ni mubuhi, mao ni buligon sa iglesia sa Ginoo. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Pentecostals, we will trace back our origin on the day of Pentecost. Pentecostal ka kung baptized ka in Jesus' name. Pero di pa kumpleto. Ang tinuod ka Pentecostal, duha. Receive the Holy Ghost, baptized in Jesus' name, and continued steadfastly on the apostles' doctrine. Mauna ang tinuod ng mga Pentecostal, bautismado sa ngalan ni Jesu Kristo, nakadawat sa Espiritu Santo nga gikan sa langit, o nagpadayon sa pagpaminaw sa mga pagtulunan nga iya sa mga apostoles. Busa kitang mga pastor, magpadayon ta sa pagtudlo sa mga pagtulunan nga iya sa mga apostoles. Kung ikaw bautismado sa ngalan ni Jesus, wa pa ka ka-receive sa Holy Ghost, di pa ka Pentecostal. Kung ikaw sa bautismado sa Holy Ghost, wa pa ka ma-baptize in Jesus' name, di pa po ka Pentecostal. Ang taga Samaria na bautismuhan ni Pilipi sa ngalan ni Jesus, Acts chapter 8, why usa kanilang nakadawat sa Holy Ghost? Wa mingon si Pilipi, exacto na ni. Okay na ni. Kaya nakabautis mo ta. Babaeng lalaki sa siyudad sa Samaria. Apan mingon ang Biblia. O, gihangyo ni Pilipi, si Pedro o si Juan. Aron mo bisita o pandungan sa ilang mga kamot ang tanan nga nabautismuhan sa ngalan sa Ginoo, kay wa pa sila makadawat sa balaang Espiritu. Mga kaigsunang mga pastor, padayon sa pagwali sa bautismo sa ngalan ni Jesus, i-encourage ang tanan nga budawat sa Holy Ghost. Kay lig-on ang Kristuhanon nga nakadawat sa Holy Ghost. Lig-on ang Kristuhanon nga kadawat o gahom gikan sa kahitasan. Ang maong Kristuhanon pagpadayon kay ang gahom nga gihatag kaniya nagagikan sa kahitasan. Acts 1:8, apan magadawat hinuon kamog gahom sa diha nga kakunsaran kamo sa balaang Espiritu ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, Judea, Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa Yutap. Nalimang kagbagdawat kagahom. Tanawan nyo na mga traffic enforcer, taas kong nasa kalsada. Dagko kayo ng mga Peterbilt, mga premium ng mga sakyanan, mga pilaka, 20 wheelers. Naayo sa kababae niya, siya ay traffic woman niya, inigana sa kamot, stop, break yung ka. Break na nang. Kaya man mo na banggaan, pero ayaw yung pasipala ata. Mapriso ka pa, forever kang ribok ang imong lisensya. Gamay rin ang babaeng gawara-wara niya. Usa lang pagsinya sa kamot. Break ang tanan. Pag-ingon niya, ana, apanti ang tanan. Bisag unsa kagamay, kadako imong sakyanan. Palihukon lang sa iyahang mga tudlo. Grabe, kay nai-back up ang LTO, ana. Dahil nag-back up, ana, ng mga opisyalis. Unya, mawala ang imong lisensya. Busa kita mga pastor. Praise God. Maura niya itong itsura. Murag butang ngiro, tanahon. Murag di katuuhan ng pastor ang itong itsura.
apan wa ka Bible nga ang yawa mitahot og mikurog tungod kanimo, tungod sa kahom og otoridad nga gihatag sa Dios kanimo. Walang tay prisuhan sa mga mimbrong badlungon. Wala. Kaya ang atong pakig-away dili sa unod o sa dugo, apan kanang espiritu nga nagpaluyo sa mga kaigsuunan o ang makabuntok niya na mao ang gahom nga gikan sa langit. Wa na ta makinahanglan og laing gahom. Kada rang gahom nga gikan sa langit. Uso na karon ang sakyanan nga hybrid. Ang hybrid nga sakyanan, padaganon o gasolina, o niyang ma-full charge na ang battery o unsa na diha, mao ang mapalo itong gasolina, ang mupuli kurente. Wala na'y aso sa imong tambutso. Kay gipadagan na pinahagi sa kurente, mga electric car. Nagdagan na na ron sa atong kadalanan mga sakyanan nga wala na'y aso ang tambutso. Hilong kayo ang dagan. Kaya nga naman, hybrid. Pwede mo daga gasolina, pwede po kurinke. Pero why simbahan nga hybrid? Ayaw nyog sa gulig, unot ang buluhaton sa Ginoo. Kay maunay iyahang kamatyan o kaluyahan. Dili pwede nga ang iglesia mahimong hybrid. Bato pa ni Apostol Pablo sa Galacia, nagsugod mo sa Espiritu, tapuson ninyo sa unod. Nakadawat pa mong Espiritu Santo pagbantay sa kasuguan, yung matupan ni Pablo. Nahimong pa bang batarong pinagis pagbantay sa kasuguan? Ingon siya, nagsugod mo sa Espiritu o unya imong tapuson sa unod ang buluhaton sa Ginoo. Magsugod sa Espiritu, matapos diya sa Espiritu. Ang tanan na sa Espiritu. If you worship God in spirit and in truth. If you want to pray, pray in the spirit. If you want to sing, sing in the spirit. Naas your voice dire sa Mindanao. Di pwede ang hybrid church. Di pwede ang generic church. Kay ba ang generic? Ang generic o brand, pareho rang effectivity. Makaayog yapon ng generic. Ang branded, makaayog yapon. Pero ang generic, ubos rang krisyo. O naatay, mga pagtulunan. Pareho rata, wanes. Pareho Jesus name baptism. Pareho receive sa Holy Ghost. Pero generic. Na nagipang sakul mga kaigsunan. Nangawala na ang holiness. Giubos ang presyo. Aron dugokon sa mga tao. Wata magkinahanglan ni Ana mga kaigsunan. We need the Spirit of God. Espiritu sa Ginoo ang atong gikinahanglan. Walk in the Spirit. Worship God in the Spirit. Dili nato tugutan nga matapos ding tanan sa unod. Amen. Ang importante sa atong kinabuhi nga if we want to experience Pentecost, bubalik ta sa Acts chapter 2 verse 1 and 4. Atong makita diha mga kaigsunan nga ang rising, there was a sound from heaven. Dili wind, as if a mighty rising wind. Wa gyud ko may balog unsang tinguga, but there was a sound from heaven, as if a sound of a mighty wind. Nga kung paminangon ninyo, murad daw kinanaas sa makusog nga hangin. Praise God! Busa unsay nahitabo, gisundan sa kalayo,
nga nagpatong sa ilang mga ulo nga murag dila sa kalayo og nagsugod silang paglitok og nagkalalaing pinulungan sumala sa Espiritu sa ipalitok sa Espiritu Santo. Pagpabilin kini ngayon ane ayaw tudluig anuntang ng mga membro. Let the Spirit of God give them the utterance. Dali brad, gusto ka mo, dapat sa Holy Ghost, yes, pastor. Receive ka na sa Holy Ghost. Dili na ba, oh! Praise God! Ang makadawat sa Espiritu Santo, mabati ni muna sa imong kasing-kasing. There is a joy overflowing! Dunay overflowing joy sa kasing-kasing nga di ni mo ma-express o Bisaya, di ma-express o Tagalog. God will give you an utterance to express the joy unspeakable full of glory. Nagpadayon ta sa adtaw sa Pentecostes kay connected ta sa day of Pentecost. Gitagaan ta gahom sa Ginoo. Gitagaan ta mga kaigsunan o giya kay ang yawa maoray trabaho ang pagpangawat, pagpatay o paguba. The devil came to kill, to steal, and to destroy. But Jesus said, I have come that you might have life abundantly. Ang gusto sa Dios nga madagayaon ang kinabuhi. Di ka man pobre, dili pud ka dato, pero madagayaon ang atong kinabuhi. Di man mo dato. Di pud mo pobre. Ano sa atong superintendent, Pastor Cesar? I'm not rich. I'm not poor. But I am blessed. Amen. We are blessed by the Lord. Hallelujah. Dili sa salapi o bisan unsa, but we are blessed. Jesus, God said to Moses, I will bless you. I will make your name great. I will curse them that curse thee, and I will bless them that bless thee. That is the life of a blessed man. It's time for us to reveal ourselves to the world. And ay awit ganina, I am Pentecostal. I have no shame. I'm not ashamed. Listen to nang I am Pentecostal. I have no shame. Pero mag Pentecostal kuwa ko'y uwang. Pero Pentecostal ko, ugwa na ko ni igakauna. Praise God. So, di ni mo ikaulaw ang imong Pentecostal. Kamu mga babae, yung kaulaw tagas mo po. Amen. Identity ninyo na. Ayaw nyo ikaulaw nga wa mo mag-pick up. Karun. Ayaw mong kagungol. Nga nung di mo kapamantalon. Ay mo kagool. Nga nung di mo pwede mo ka o dinuguan. Nga naman, separated na ta. Gilahi na ta para sa Ginoo. Mga tao na tang pinili. Kay holiness means separated, consecrated, dedicated to God. Tanang butang ang ipanagiya sa Ginoo. Huli. There is only one book and that is Holy Book, Holy Bible. Tanang libro ang huli na na. Kaya ang iya sa Ginoo, huli. Praise God. Daghan kayo mga espiritu. Pero the Spirit of God is holy. Daghang simbahan, iglesia, but the Church of God is holy. Praise God.
Mo na nga, ang buti pasabot ang huli, dinain, pinasahi. Mo na nga kita, kamo, mga pinasahi ta. Mo na ingunani atong itsura kay mga katawhan ta sa Ginoo. Mao nga tag-as mong mga buhok, mga babae, kay mga katawhan mo sa Ginoo. Ninot po doon tayo yung babae, tag-as buhok, idunghay ng buhok. Gilupot pa lang po si babaw, murang insimada. No? Pero ipadunghay ninyo na. Ay, mga babae, di gaawit kanina. Nindot kay mga buhok, tag-as kay maigsoon. Ang uban, galukot-lukot, kulot-kulot, murang noodles. Pero kay ba nature's babae gusto taas mo. Kanang inyong silingan nga mura naglalaki ang buhok niya babae, naibog yun na. Mao na magsigig panaway. Kay di gyud sila kahimo. Pero kita linainta, pinasahita, gidedicate ka. We are the people of God. We are holy people. Because God make us holy by the Holy Spirit. Kay kung ang tao na'y Holy Spirit, mao na'y mutudlo ka niya na mahimong balaan niya sa Ginoo. Kay kanang mga tao way Holy Ghost, bisag unsa og wali nagulones, masuko o di maminaw. Apan kung ang Espiritu sa Ginoo, nagaliok sa ilang kasing-kasing, they are willing to pay the price. Musa, kabalaka mga babae, yun na lang yun yung tsura. Kailinain man mo para sa Ginoo. Praise God. Kay ang tanan nga gilain sa Ginoo ang tawag na huli. Mga ang inyong parta kanang tight huli. Ilain yun na. Basa sa Levitico. The tithe is holy unto the Lord. Amen. Praise God. Di ka ka-receive ang Holy Ghost pag di ka muhatag og tithe. Praise God. Muhatag yung ka mga kaigsunan, dili ingon kay gipugos ka, pero nahibalo ka. That is holy, dedicated, separated, para rana sa buluhaton sa Ginoo siyang mga alagad. Nindot ng mga katungwalin ni Pastor Mario nga, bisimang mag-ikapulo. Huli, mag-good. Praise God. Morning nga, atong tanaw, mga kaigsunan. Nga, kitang mga Pentecostal, gidaog-daog ta sa una, gitamay ta, on the year 1970s, kay di tabutubo, kaya nga itong mga pastor, why grado? Kung naa may tagas grado, ilarang mata. Gidaog-daog kay mga grade 6, grade 3 graduate lang. Wa pa kahuman. Oh. Apan hinengligid sa panahon. Atong nakita mga kaigsoonan. We start on a humble beginning. Don't despise small things. It has its own day in the plan of God. Mao nang atong mga simbahan, buang gigid tag kagamay. Sugod gyud tag gamay. Kung magpastor ka daghang kag kwarta, purdo yon sa ka. Purdo yung gyud ka. Adto gyud ka sa ground zero. Pastor ka kay dato ka dayaw. Tanan imong business luka pa kita. Aron di ka magsalig sa imong negosyo. Kay gusto sa Ginoo musalig ka sa iya. Gusto sa Ginoo nga musalig ta sa iyang kahong o sa iyang provision. Praise God. Mauni nga pasalamat ta sa Dios mga kaigsoonan. Nga niining atong panahon 65 years na ang UPC Philippines. On year 1901 gibuo ang Holy Ghost dito sa Topeka, Kansas. Sa grupo dito mga kaigsoonan, nagpuasa sila kung tinuod pa ning Holy Ghost. O tuod man,
tanang estudyante sa Topeka, Kansas, naka-receive sa Holy Ghost. O kunya, nabugna ang denominasyon sa Assembly of God nga mikuyanap sa tibuok kalibutan. Gisundan sa mga four square mga egzoon. Walaing emphasis kundi ni Holy Ghost. But on the year 1945, ang mga ministro sa Assembly of God gipadaygan nga ang Dios usa ra dili Trinity o nga ang tinuod nga bautismo, bautismo sa ngalan ni Jesus. Tungod ni ato, giabog sila sa konferensya sa Assembly of God. Naglain silang tanan, mukabya, mukabat o kapin sa usa ka libo, milain sila dito mga kaigsunan. O nagpadayon sila sa pagsanyaw ng Diyos o sara, bautismo sa ngalan ni Jesus, bautismo sa Espiritu Santo. O nag-anam kini sa pagsugod, hangtod nga nabuo ang United Pentecostal Church International sa Amerika. O dito sa Amerika, nagsugod silang pagpadala sa daghang missionaries, miabot si Richard John, si Buck Miller, o si Dillon, o ang katapusang miabot, maigsoon, nga mauoy naga, bakod sa UPC, Philippines, mao si Brother Carl Adams. Naabot siya sa tuig 1968 o 69, o iyang giusa ang tanang UPC churches sa tibuok Pilipinas. O sa panahon ni Buck Miller, narehistro ang UPC sa Security Exchange Commission, October 7, 1957. Gikan atong tuig, hangtong karon, 65 na katuig ang milabay. Nagpabili ng wanes, nagpabili ng wanes of God, nagpabili ng bautismo, nagpabili ng pagdawat sa Espiritu, nagpabili ng pagtudlo sa pagkabalaan. O ang Ginoo, nagapanalangin ka na itong tanan. Doon ay meeting ko sa mga grupo sa atong panahon bito sa ayuda ka na ay tagsakong bugas. Ami at tumi may egzoon. Trinitarian pinag-distribute. Ingon siya, unsa dahi ka sir, pastor kayo po, asa man, United Pentecostal Church. Uy, ikaw ang pastor salvasyon din is pastor ng pulos. Uy, daghan di ay mudire. O din sa panako, muabot ni may mga dosi ka po. Ha? Kami usa rami. Daghan man di ay mo. Yung siya, wa may kabalo. Nga inyo na di ay may gipanibutan. Praise God. Nagtuo sila nga ang simbahan sa rito duwara. Ah, sa jinsan, lagaw rao rito. Apan nakurat sila. Ang mga grupo sa upang grupo, nakurat sila. Kay doon na natay mga 35 to 40 churches sa General Santos City. Hallelujah! Bakulog! Doon na natay mga 35 kasimbahan sa siyudad mismo sa Bakulog. Mas daghan pa sa kapilya sa mga Katoliko. Praise God! Tagom! Budaga nag-15 kabuok ang simbahan sa UPC niya. Punti ng pag-aabang na kaigsunan. Busa ka mo, naabot niya sa upang siyudad o isang lugar. Ay mo kabala ka kita para na pumuglain UPC niya. Andamalan niyong kaugalingon. Kay sige bayat ang ampo. Lino, magpadala kag dugang mga ngani. Kay dako ang alanihon o yutay ng mga ngani. Kinahalan rin sa siyudad sa Davao, Pastor Julius. Kinahalan si Panato, Tri, wabot og 50. Praise God. Sa di pa mahurot ng imong buhok. Wabot og 50. Praise God, di ba malipay ta? Pero manulod mo, panangin mo, sectional presbyter. O, para di, kung namukot pa ta, dili magtagbo atong pukot. Diba? Listen na po magtagbo atong pukot kay
magbinunalay at agbuksay. Tinahuray lang ta. Praise God. Unsa nang isda nga imong dakpon, kanang naa sa dagat galong ilangoy, ayaw dakpa na sa aquarium. Matupas atong district presbyter, ayaw hilaptin ang nanas bangka. Amen? Praise God. Tanaw ang mga Hudiyo. Exodus chapter 1, 70 lang kahudiyo ang miabot sa Ehipto. O sunod nga bersikulo, nag-ingon, and they multiplied and they grow exceedingly mighty and the Jews filled the land. O ang Ehipto napuno sa mga Hudiyo. Bisan asa na ay Hudiyo sa palasyo, Hudiyo sa market na ay mga Hudiyo, sa mga senado na ay mga Hudiyo, sa mga eskulahan na ay mga Hudiyo, sa palengke na ay mga Hudiyo, sa prisuhan na apoy mga Hudiyo. Dili priso, bakrin daw. Sa may point ako na akong point. Kanang giingon, and the Jews filled the land. Sitinta ra kabuok. Wala silang lamya sa Ehipto. Aron mahimo silang mistiso o mahimo silang mga Egyptian ang ilang mga anak. 400 years nagpuyo sila sa Goshen. Unsa ng Goshen, dito sila gipapuyo sa ni Paraon o sa Goshen. I-exercise ninyo ang inyong religion, ang inyong pagtuo kay ang paraong dili manghilabot kaninyo. Mauna nga dito sa Goshen ang mga anak itudluhan, Hudiyo ka, di ka Egyptian. Magtubo ang mga bata sama ni Moises nga giatiman siyang mama nga si Jochebed dito sa palasyo sa hari. Muingon siya, Moises, dong, dili ka Egyptian, Hudiyo ka. Miabot niya siya sa insaktong edad sa Hebrews 11. Og miingon ang anak ni Paraon, nga iyang anak si Moises. Og miingon si Moses, ayaw ko tawgang anak ni mo kay dili ta ka inahan. Kinsa may nagsulti niya, si Jochebed buingon, ako ang imong inahan, ang atong Diyos o Sara, si Jehovah ang atong pangalan, ayang pangalan. Nagdako ang mga Hudiyo nga gibatuto sa pagtulunan sa mga Hudiyo, magpadalinghog ka o Israel, ang Ginoo nga imong Diyos mao'y usal lamang ka Ginoo, itudlong kini sa imong mga anak. Samtang maglingkod ka sa hagdanan o samtang ka mo magalakaw sa kadalanan, sultihi ang imong anak o dong magpatalingog ka, ang atong Diyos usara. Karon di ata sa spiritual cushion, the church, niya ang church sa kalibutan. Di ata diri nangaluwas gibutang ta sa lawas sa Ginoo nga mao ang iglesia. Nga bisan ang kalibutan nagtudlo og daghang mga Diyos, apan ang mga pastor nagsulti, usara ang atong Diyos. Gihalad nato atong mga kabataan sa ngalan ni Jesus. Gibautismuan sa ilang pagkadalaga og pagkaulitaw. Nahimong mga propesyonal, wa gyud mabakslide. Wa makalimot sa Ginoo, nagpabilin nga Kristohano. Og mauni tuyo natong mga pastor nga ang atong mga kaigsunan magpabiling espirituhanon og dili kalibutanon. Way pakpak niya. Mauding nga ang atong mga anak pa-eskulahon sa Asumpsyon. Anak mo rin sana, oh.
Eskwela nag-assumption asa to dapit. Asa ba yan ron? Victoria, dapit sa layo, kabagyo, abinyo. Biyuli ito sa simbahan. Siya ba? Adi, mami. Gitudluan mi sa maestro. Ana ba? Ana. Akong ginan akong asawa, bantay, malupigan ka. Basiga nga tong anak, mag-ingon anak. Hail Mario, full of grace, the Lord is with thee. Nakatakong disgrasya. Sa mga inahan, full-time job. Praise God, ang imong mga anak kauban sa balay. Apan pag-abot dito sa eskwelahan, lain ang impagtudlo nila, tanang gitudlo sa eskwelahan, pagtudlo na unsaon nga makaangkon kapag kaalam o bahandi nga gikan sa kalibutan. Busa kitang mga pastor himuunta nga ng atong mga kaigsunan mahimong espiritual. Kaya ang tanan nga naa sa unod, nagapangandoy sa butang sa unod, o ang tanan nga hunahuna nga unod nun, kaaway sa Diyos. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Hallelujah. Nagtuo mo, malangit ka kung ngayon mo hunahuna, puro kalibutan. Magtukag malangit ka, ang talang suot sa'yo magtutok, negosyo, trabaho, suroy, outing, pagsimba, kapoy, laigibati ang lawas, oh, sandisitis, kadlaon pa, manakit na ang lawas, kapoy ilihok, magkaon, tinugaya mahuman, maligo niya sa putor. Oh, sandisitis. Muabot man sa isko at simpahan, huay kalipay, mangyugpos. Magsigilag paniit. Bapuhag sa patos niya. Para ba na mabayari? Magsigilag paniit. Binulakan ng sinina. Ukay-ukay rapod bra. Wala na yan. Di ka kadawat sa uligosa na. Di po ka malangit, ana. Kaya ang huna-huna nga unod nun, kaaway sa Diyos. Sige lang ka huna-huna sa imong negosyo, sa imong trabaho. Sige lang ka tulpok sa imong calculator. Sige lang kagkwinta sa imong kwarta. Pero pagsimba, wa kay panahon, og na kay panahon, dali ra kayo, unyal, dagtuo kag malangit ka. Samo ka, oy. Dili kay ang imong huna-huna daan, dili paglangit. Isulti na kagahapon sa kinawit no, diya si Pastor Peter. Praise God, sinawa ko na yung bulo, eh. May gani, uso ang solar light. Oh, na yung mga maestra dire. Pag-eskwela ninyo sa kolehiyo, teaching ang gitudlo sa inyo. Pag-master mo, English, Tagalog, o mat, or unsa, maunay masuot sa inyong utok. Engineer ka, tanang masuot sa inyong utok, kabilya, sipinto, balas. Mauna na. Iskwila ka, gusto ka mahimong doktor. Tanan na sa imong utok, tanang sakit, diabetes, high blood, arthritis. Sa pa. Daghan! Nga, tuon na po ka, oh. Mga tapal, memorize. Ini-graduate ni mo, doktor yung ka. Kay maunay nasuot sa imong utok. Ako di ko pilotong eroplano. Kung na aeroplanong ihatag na ko, di ko nga na, ihatag na kong Pastor Rio. Kung saan man ang aeroplano, gawa man na sa kong utok. Ha? Di man kong pagkapalupa na namin sa kayong utok po. Kaywa na sa akong system.
Wala sa akong mindset, mga kaigsuunan. Busa imposible. Unsaon man yung pag-antog langit kung ang imong huna-huna puro pangyuta? Lisod po doon kung nainasakit niya mo ato sa engineer. Engineer niya lagi ko, unsa may, tuyo ni mo. Galain makuntiyan, oy. Gabalik-balik man sa CR ba? Gadagpo ka kuntiyan, gasool perting sakita. Ingon ang engineer, oh sige, palit ka, duwa ka kabilya. Haluplak, siminto. Oh. Omona na, pantyo na nanim. Wala pa na siyang system. Ang iyang utok, engineer, dili pangtakbal. Ang atong utok panglangit. Mao na Biblia, kung tinuod mong nabanhaw diha kang Kristo, pangitaa ang mga butang nga tuwa sa itas. Seek for those things above. Unsa may nasa itaas? Kana bang nangandoy ta sa langit? Nangandoy ta makita ang Ginoo? Nangandoy ta nga moabot ang pahulay ang atong pangabudlay ning kalibutan nga maglakaw na ta sa dalan nga lunlun siminto? Maglakaw ta sa dalan nga lunlun bulawan nga daw salamin kung pagatumbag. Maunay pangandoy sa mga Kristuanon. Di pwedeng nangandoy ka sa kalibutan niya, nangandoy po ka sa langit. Di pwedeng makinabuhi ka para murag dato, kunya mamatay ka, sama nila sa mo. Kaya ni kinabuhi, samtang buhi ka pa, pagpili na. Kadaghanan po gisulti doon, may pilihan sa tao. Kung wakas ka matura, naakas bakak. Alam na, kung wakas ka hayag, naakas ka ngitkit. Kung wakas sa sipit na dalan, naakas sa lapad na dalan. Kung wakas pagkabalaan, naakas pagkakalibutan nun. Wakay kalibutan, ano no? Kung di ni kaya ni Kristo, iya kasi awa. Daina po ni musibat tao, maigta suwali ba? Uy, pasalamat ka kay na-diagnose dayon imong sakit. Hospital, papalikon ka pa, kuwaon ka pagdugo. Eksaminon unsa bagyo imong sakit. Pero sa iglesia sa Ginoo, mahibaw anadaan imong sakit. Wingigong ka, ako manggidagi. Sa ako man, ako may gitirahan na napapasalamat ka. Kay ang Ginoo naghuna-huna sa imo. Praise God. Nakita sa dakong mananambal o sa imong balatian. Kung waka sa iglesia, nakas kalibutan. Di pwede nga mo tabok ka sa kalibutan. Tabok na po ka sa iglesia. Di ba na? Pagpili na lang yun. Asa ba yun ka? Pasahiro ka o bisita? Kaya kung ang barko mo larga, mo yung unang, pwera bisita. Pwera bisita. Ang di pasahero, hala, ampak na. Kaya ang barko, bubiyahe na. Simple lang, kung wakas ka hayag, nakas ka hindi. Kung dili ka babae, lalaki ka. Alangan. Wow, ito nang nayabag ang atong katilingban. Kaya ang lalaki nagpakababae, o ang babae nagpakalalaki. Sila pa'y magbuot sa ilang kasilyas. Sila pa'y mga abnormal. Ang mga normal pa'y tudluhan. May galiwa mo pasal ang suji bill. Ngayon ka tao sa bata, ayaw inang babae na o lalaki. Watang mo edad o 18. Siya'y magpili, lalaki ba o babae? Kaya, pag nagyudo eh. Klaro yun, dali na mainhan ang babae o lalaki. Sa pagpangihilang, ibawa na nimo.
kalibutan. Ingon si Isaias, alaot ang tao nga nagtawag sa sayop nga husto, ug ang husto gitawag nga sayop. Mao na ni atong panahon karon. Babay ra lalaki, husto na. Wa nay pagkapinala may so. Praise God. Ang tanang lalaki nga pure taas kamot. Praise God. Hasta ang di pure biapilog taas. Aron di mahalata. Praise God. Hinggara ba yun yung mga bayot ron? Sa una, ikauaw ng bayot ba? Kulataho na sa amahan. Hangtod mahimong lalaki. Pero karon, at taong, mga igat pa kayo. Gakiat lang ang naong. Maunang sa simbahan, mga pastor, panitin nyo ng mga bayot. Kaya mga bayot, haud. Haud, magdekorisyon. Ang mga bayot, maayo, there is platform. Ang mga bayot, maayo man ang winter team. Pero why bayot na makasulod sa gingarian sa Diyos? Di ba nag-ingon ko sa unang nga ay pastor mga salay, naginuktok. Kay gitagaan lang siya 3,000 pesos ang gasto sa kasal sa hotel o sa tanan, abot o 500,000. Mauna bitarog na ay magpakasal niya, please. Panganda mo 10,000. Naunsa mo? Kabayad mo sa bayot? Kabayad mo sa inyong imse? Kabayad mo sa hotel? Di baya mahimo ng inyong kasal kung wala ng solemnizing officer? Kahago pa na. Di marinyo ang license kundi kapil o seminar. Daghang eh. Pila na igihatag sa imo, sir. Pastor, 3,000 ralagi. Niya kining arkila sa akong Americana 2,000 na. Ang sapatos 1,000. So wala na ko kayo ipadala. Luya na yung pastor. Ikaw ni ay, ikaw may nag-organize dire. Pila? 50,000, pastor. Ha? 50,000? Oh, yes. Event organizer, MC, choreographer. 50,000, uy. Uy, ka nakukot. Dako, lagi pastor. Busa, magbayot na lang. Nagpuan na. Praise God. Ang mga Hudiyo, wa mahimong Egyptian. Ang Kristohanon, kinalandi, mahimong kalibutanon. Maunitahas sa mga pastor. Ngang iglesia sa Ginoo, it will become a glorious church without spot, without wrinkles, without blemish, and without any such stain. Mao nga atong iwalig yun. Aron ang iglesia sa Ginoo, mahimo, mahima, yam. Glorious church. Praise God. Katapusan may igsoot, atong makita nga sa Exodus, nga dito si Moises, nga sa dapit dito, sa wilderness, si Moises tuwa sa bukid, 40 kaadlaw, 40 kagabi. O guman sa 40 kaadlaw, 40 kagabi, mikanaog si Moises. O siyang pagkanaog, ang gisulti sa Israel diha mga kaigsunan nga Exodus 32:17-22. And when Joshua heard the noise of the people, as they shouted, he said unto Moses, there is a noise of war in the camp. Nagdala si Moses sa tabliya, tablet. Kana din tablet sa una pa din ano? Pwede ng tablet. Oh, pagkanaog nila, nagkaguliang ang mga tao. Mingon ang batanon nga si Joshua,
siya Moises. Dunay gera sa kampo. Gisulong ang atong mga tao. O sa itubag ni Moises, Ethan, he said, it is not the voice of them that shout for mastery. Neither is it the voice of them that cry for being overcome. But that is the noise of them that sing, do I hear? Ang paminaw ni Joshua, gira! Ang paminaw ni Moises, dili na gira. Kay way singgit sa pakitabang. Dili na gira. Kay walay mga taong nagsyagit ng ayong pakinabang. Apan ang akong nadunggan, mao ang ilang mga pag-awit. 19, it came to pass, chapter 32 na sa Genesis, Exodus. Verse 19, it came to pass, as soon as he came nigh to the camp, that he saw the cup and the dancing, and Moses angered wax hat, and he cast the table of his hands and break them beneath the mouth. 40 katuwid si Moises, 40 kadlaw, 40 gabi sa bukid. Nagkikistorya sa Ginoo, gitaga ang tablet. Pagkadaog niya yan, nagibasa na ang table of stone. O niya yung naong misanang sa Himaya. 5-40 kakaatlaw nga nag-close niya sa Ginoo. Praise God! Tuwa mga kaigsunan, di kanaog siya na misanag ang iyang hitsura. Pero pagkakita niya sa mga tao nga na nagsayaw, nag-alirong niya itong bulawan nga baka. Nasuko si Moises. Bisag pag-ulang na revival na high blood. Porteng sukuha. Kaya gibunal niya. Kanang atong batasan bitaw, di gyud na mausab ba? Maugyud ka. Bisag pag magpuasa ka, mabutan ra ka panahon sa pagpuasa, pero mahuman na. Balik lang gihapon ng kinaiyahan. Kay identity na mo na, di nakuhaon sa Ginoo. Kay kung kuhaon na sa Ginoo, bulayo ka sa Ginoo. Mao na mahimo ng weakness na to. Kay kung mabulag ta sa Ginoo, mawala man ta. Mao na magpabili na si Moises, maigsoon, sa putun kayo. Dali na kayo maglagot. Ganawa tong Egyptian, iyang gipatay. Oh. Kay nagtuo siya, nga dawaton na siya, mao'y deliverer. Wa siya dawata, laya siya dito sa kamingawan. Ibundak niya maigsoon. Mingon si Joshua, dun ay gira. Grabing gira. Ingon si Moses, sabok niya, huay gira. Kay kung naapay gira, maninggit unta na sila, mangayog tabang. Pero, tingog ron sa mga pag-awit. Pag-adto ni Moses, nakita niya ang mga tao nga nag-alirong o nagsayaw-sayaw dito sa bulawan nga baka. Unsa may gibuhat ni Moses, Maigso? Ingon si Aaron, naunsa man ang mga tao? Ingon ni Aaron, di nako mapugnan ang mga tao. Kay mingon sila, patay na daw ka. Busa mingon sila, buhati ni Diyos. Ingon si Aaron, di na pwede. Ingon siya, buhati mi Dios Dios, kay kundi, mamaling mi sa Egypto. Ingon din siya, sige, kunamoy mga alahas niya, isurrender tanan, kay ato na siyang tunaon. Namauna mo isis pa, napugos ko sunod ang mga tao. Mauna, nagtunaw ko, ikitang mga pastor ayo, paminaw ang mga membrong mga kalibutan. Praise God, kaya ang gusto na nila, lingaw-lingaw lang ang pagsimba. Ang gusto nila, ang ilang pagsimba, naara dito kaya aron makatulog. Lami man kay kamuali, Pastor Bae, parmao ba? Lami kay katulog, Pastor. Askang. Lupig pa'y katul na doon eh. Oh, it came to pass as soon as he came unto the camp. Verse 19.
that he saw the calf and the dancing, and Moses' anger waxed hot. He cast the tables of his hands and break them beneath the mouth. And he took the calf which they have made and burned it in the fire, ground it to powder, and strewed it under the water, and made the children of Israel drink of it. Kabibang ka. Nabaday leader ingon ana. Papurting isuga. Gikuha tong ilang disipa nga Dios Dios. Iyang gitunaw. Gidugmok. O ang tanang tao. Gipatingal. Busa ka mong mga patatong pastor. Usay maminaw ta. A revival gyud kayo. Pero maminaw ang mga dalungan sa mga tikulang nga mga alagad sa Dios. Di ron revival oy. Unsa di ron? Kadayawan. Unsa di ron? Chinulo. Ah! Dinagyang linagubo ang mga drum. Gipasayaw sa mga gadgets. Gipasayaw sa mga ISIS, mga kaigsunan. Lalimang ka, ang mga tao, nagsayaw dito sa bulawan nga baka, naghukas! Naghukas! Morality! O sige mo nila, fornication, immoral lang na itabo! Gidaw-daw na to ng mga nitibong manayaw. Pero ang tanang mga sayaw may soon gikopya sa mga nitibong. Di ba? Ang sayaw sa kadayawan din na sayaw sa mga artista sa Manila. Mga sayaw na sa makaigsuna na itong mga kaulong nga wapang makapit niya sa Ginoo. Tua! Maminaw si Joshua! Grabe gira! Maminaw bagong pastor! Revival kayo kailin na gubo ang drum. Nindot ay drum, boy. Pero dili na source sa revival. Nindot ay mga singers, but you are not received. Dili mo, na yung mo'y nagdalag revival. Ang atong pag-ampo, nga sa pag-awit nato, doon ay mga kasing-kasing nga tandugo ng Diyos. Doon ay mga kasing-kasing nga makahinolsong. Nangantoy ko, aning mo ang mga instrumento ba? Gusto nga po niya. Pero ayaw rin yung nagpalabi. Yata na ang mga style sa YouTube, inyong nagpangpupya. Na yung mga simbahan karo, may Exxon, mag-imse, mura nag mga artista. Mag-partner pa. O ano kapatid, ano bang gagawin natin ngayon? Something ngayon. O of course kapatid, mag-puritis Panginoon. Mahilo mo niya, mura mong taga-ibiisibiin. Ayaw himuang hybrid ang church. Ayaw himuang generic ang church. Let the church be apostolic. Let the church be biblical. Let the church receive its power from on high. Maunay atong tumong, listen, mga young ministers. Kay pila na lang may katuig, diri sa kalibutan. Bonus Pastor Rio. Mga wala ta ning kalibutan. Pero binda na kong tingog kini atong mga young ministers. Ayaw himuang hybrid ang iglesia. Ayaw himuang generic ang iglesia. Himuang ang iglesia spiritual. They that worship God must worship Him in spirit and in truth. Pray in the spirit. Worship in the spirit. Sing in the spirit. Tampok sa usa ka anniversary, dili dire, para dapit dito. Dito pa siguro, o dito. Mga Ikson, sa di pa ipadayo na ating anniversary, doon ay nindot na brother o sister. Oh.
Gunit na sa microphone, may sonin ko sa kay awiton, aning duha. Nagtinutukay man, nagatubangay. Mingon din ang lalaki, sa tinood na, may bati ako sa paghigugmani mo. Pero ang lalaki, nagpagbati, may son. Kanyang mata sa lalaki, pura nagpaluhi-luhi. Kanyang mata sa babae, guys, star-star. Ayaw niyo ang katawanan ng simbahan. Ayaw niyo ang displihanan ni sa atong pagkakalibutanon. Patinduka ang angayan. Pawita ang angayan. Patungtunga ang angayan. Mahadlokon niya sa Ginoo. This is United Pentecostal Church. We are the origin of the day of Pentecost. Wata pangumpya. Gipadayon na ang Pentecostes sa atong kinatong. Napayo sa kasimbahan, may egsoot. Oh. Dili ito sa southern. Dili ito dire. Oh. Mga egsoot, naayos sa kaigsoot na ito, nagkumpus o gawit atong paminahon. Ah, awit, may egsoot. Gaksa ko Ginoo kanang hugot kayo. Gaksa ko sa tinago nga dapit. Sunod ni awita. Listen, ha? As your assistant superintendent sa Mindanao, mga pastor, atong bantayan nga di na masudlag kalibutan. Ayaw mo pangupya sa mga Trinitarian. Praise God. Ayaw mo pangupya ni Bisan Kinsya. The Spirit of God will deal in your church individually. Dunay gasa ang Ginoo nga ibutang sulod sa iglesia. Dunay mag-aawit sa Ginoo na sulod sa iglesia. Dunay mga taong piliho na Ginoo. Maguol tao eh. Hapit na ba yung mibubias kalibutan mga 50 katuig na lang? Maguol kong maglantaw nga nga itong mga simbahan na nga unsa naman eh. Mga simbahan, murag disco house. Klase-klase na ang suga. Okay lang, mangarkila mo iunan eh, kahit di mo nato kontrolado ng suga. Pero sa mga simbahan, dito ko may egsoon. Kung sa mga simbahan, pastor na ay tao, bidong ganina ba? Kung ano man, nag-ingon sila. Adi ami, diri, oh, sa mayon tuyo, mag-inom mo dami. Kaya nga anong inom mo eh. Birhaus, manikay na eh, kasi kala sa yung suga. Kita kahayag sa kalibutan. Praise God. O niya, manimba ang senior citizen, sige ka dagpa. Kaingit din kayo si Bar. Wala na may son. Balik na sa Pentecost. Kung kinahan ng tagahong, kanang gahong nga gikan sa kaitasan. Balik na sa Pentecostes. Nga naglitok silang pinulungan sumala sa ipalitok sa Espiritu Santo. Oh, hallelujah! Usay gibuhat ni Moises, mga kaigsunan. Gipantingal niya mga tao. Imna ninyo na! Dalimang ka, dahil leader nga imun anak. Usa, duha ka tao sa Biblia ang gusto na kong leader. Nehemias. Purting isuka si Nehemias, oy! Laliman ka, iyang gibinin itong iyang kasalikan, kay mipauli siya dito sa iyang hari. Tapos nakadungog siyang balita, nga si Tobias, nga ilang kaaway yung si Sambalat, naasulot sa templo. Balik na yun siya. Unyang gitanaw niyang mga batanon, di na kay baong ulitok sa ilang pinulungan. Kay natakdan sa pinulungan sa mga tao ng ulipo nila.
Imbis mo ikong praise the Lord, mo ikong lang, sana all. Board member, si Pastor Julius lang ang executive na lang. No? Bagay kayo siya ang helmet. Suko kayo sa Ibnemias! Gipudlot ang buhok sa mga babae! O gipangbira ang ilang mga buhok kinalang gawas sa templo! O ka mga musician, huwag na manarbaho sa ilang buluhan doon kay why support tua na tua na nga ni huwag manugtog sa lain pwede po na mga musician sa tuba ay kwarta ay manugtog man na dito sa mga hotel oh dala din silang bass ah. Mutugtog niya. Oh, mga kekso. Hotel! Oh, mga. Oh, niya ka itong mga bayog tingog. Oh, ngawa na'y kwarta. Oh, tara mo na sa hotel. Kuha karaoke. Pa-order. I saw the light in the night when I passed by her window. Naundang sa ministry. Suko kayo si Nehemias. Kung sayaw mo pagtuog naway mga leader na samahan ha? Naamoy mga pastor nga sumra ka estrikto. Imbis malangin mo, maimperno ni Lord. Mga si Moises. Iyahang gikutaw ang gidugmok o gikutaw gipainom sila. O kunya mga kaigsunan sa kadaghan sa mga tao nga nagsayaw-sayaw dito nga naghukas daghang mga Kristohanon naghukas na wala na magsulob sa pagkamatarong o pagkabalaan nalingaw sa mga gadget sa kalibutan ako tig-Facebook man ko pero na ako'y oras pag-Facebook na ako kay panahon sa pagbasa sa Pulong sa Ginoo. Sa may mahitabo sa atong young people, mga pastor, kung ang atong mga lalaki na buang sa ML, na po yung mga pastor na buang sa ML, wa dire, tuha dito. Ha? Talawa na mga bata nung budulang ML. Kakait ba ta? Yan ba pildi mo ngayon? Wa. Sa? Ang aking mong ka dito, si Kagpindot, may isa mo yung ka. Praise the Lord. Amen. Kung mahunda naghari ang Israel, nakakaplag siya og hari sa pamilya ni Jesse. Kung mangita ang Diyos og mga pastor, makakaplag baka siya o pastor sa imong mga anak? Makakaplag baka siya evangelist, missionary, apostle, or teacher diha sa atong mga anak?
Pusa nga itong mga young people, mga lalaki. Pag tinarong mo sino, labi na po din atong mga babae. Bagong ligo, tapis to alya, butang silpon. So, naman ang mga TikTok ninyo. Kinahalang mamalik na sa Pentecostes. Busamingon si Moises. Nagtindog siya sa kanghaan, sa kampo. Or misingit siya. Who is on the Lord's side? Kinsa man ang dapig sa Ginoo. Dool na ko! O ang tanang mga anak ni Levi, miduol kang Moises. Kay ang Levi, maunang pa mga pamilya, nga pang-ministry. Miduol sila kang Moises, mga kaigsudan. O gisugdag hampak sa Dios ang mga tao, nga wa mo dool nga to kang Moises. O di atong adlaw, 3,000 ang nangamatay. O doon na pa'y nangamatay sa sunod nga mga adlaw. Busa nindak na, gusto kong may balubo. You are Pentecostals. You are baptized in Jesus' name. We are not just celebrating Pentecost. We are going to continue the Pentecost sa atong kinabuhi. Matindog tayong tanan, mga kaigsoonan. Hallelujah. O sa nahiabot na ang adlaw. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there was a sound coming from heaven as of the sound of the rushing mighty wind. And there appeared unto them cloven tongues as of fire. And it began to sit upon each of them. And they began to speak in other tongues as the Spirit gives the utterance. Let's go back to Pentecost. Amen. Praise God. We are not member of a hybrid church, generic church. We are the preacher of apostolic church. Hallelujah. We are preacher of a real Pentecostal church, mga kaigsoonan. Busa ato ninyo padayon, bantayan ta ang buluhaton sa Ginoo, nga dili makasulod ang bulog sa kalibutan. Bantayan ta ang buluhaton sa Ginoo, nga magpabiling kining putli, walay kunot, walay mansa, may mayaon nga iglesia, walay buling. Hangtod sa pagpalit sa atong Ginoo. Hallelujah. Praise God. Sabtang nagbarog na maigsoon. 10 years from now, magpadayon baka ning atong pagwali. 30 years from now, kamong mga batanong mga pastor, magpadayon pa ba mo sa pagwali sa church nga dili hybrid, dili generic, dili kalibutanon, usa ka iglesia matahong sa mata sa Ginoo apan tinamay sa kalibutan. Usa ka iglesia nga may mayaon alang sa Dios apan sa kalibutan. Usa ka iglesia nga inang biaybiayon maigsoon.